Gawas sa mga t-shirt, mugs, tattoo o uban pang mga merchandise item, patok usab nining panahon na karon sa sinulog ang maskara. Ingon man headdress. Ang maskara ug headdress maghatag og mabulukon ingon man kasadya sa pagsaulog sa sinulog. Karon lang taon ta kining usa ka lugar, dinubay-ubay gayud ang magbuhat niini isip ilang panginabuhian. Alang sa detalye ani ang report. Pagsud pa lang ni ining balaya, makita na ang hinimo nilang headdress o di gani mga maskara. Sila ang pamilyang Alolor nga kapina sa 20 ka tuig nga mihimo ni ining mga produkto. Te, senyor kang nanay kini. Te, senyor kang tatay kini. Te, senyor kang nanay kini. Halos tanan naglihok, gikan sa mga apuhan, sa ilang mga anak ug mga apo. Karon nga hapit na ang sinulog, nagpasa na usab ang mga maskara ug headdress bisan sa gawas sa ilang panimay. Lain-laing mga disenyo ini, may mga susama sa mulawin ug mga iro. Inighuman sa sinulog, moadto na usab sila sa ubang lugar aron didto mamaligya sa ilang produkto. Larga Iloilo kay dinagyang biya. O mahurot diri, adi ni mi kalarga. O patay katoy gumi kalarga dito. Kay aro raman mahurot diri. Sa pagkakaroon, ubay-ubay na usab nga mga mulupyo sa Sitio Andang, Barangay Labangon ang mihimo niini nga matang sa panginabuhian. Sama ni Ildefonso Camba nga sa iyang gamay nga lamesa na nikay-sikay. Ang himalitan yun, mao ang mabulukon niya mga headdress. Sa paghimo ni ini, unang gibutang sa airfoam ang mga balhibo. Unya, gibutangan og lace, og dayon butangan og garter. Ning panahon sa sinulog, magsuroy-suroy na usab sila aron mamaligya. Kalang hapon, buntag, dipindi, gabi, kiragana mo god. Nakaroon doon naman na, tagadla na si buhat. Uban ni Lian Sinkulan, og Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besda.